Okay, another days of driving. Sa Reed Multicat. Na nag-drive si John Mark Abendan. Buyag. Alam nga di siya maningkamot nga siya rapod akong gilauman. Siya rajud Sir, kung magkasakyanan mi sir ba, siya rajud akong gilauman sir. Sabot naman mi sir, dili jud ko mukod sakyanan di siya maningkamot. Sige mi sige yan, ayos, lesra sige tag paningkamot, di migapon mo kuwag sakyanan. Yung ko paningkamot, aron mo kuwag tag sakyanan. Kaya sayo siya karang hadto ba? Okay. Lubag sa right, tulo, right, tulo. Nahinay lang. Lubag pag-yos, lubag right. Kana, break. Break. Bawi na sa left. Bawi sa left. Kita na lagi. Bawi sa left. Left gamay. Lubag sa left. Hinay para maka-adjust. Lubag sa left. Tagad lang yung pag. Naningkamot gani siya. Bugay yung paglaom. O gani akong paglaom. Eh sige, taya og luto. Sidig. Op. Oo. Wala na siya mo timpla sa Kamu abi na kong timpla og kape. Right, lubag sa right pa. right gamay. Right pa. Right. Ang different siya. Lipat na po. Sira, ikan ito, pula ma'am. Lantay ka sa pula ka din. Madam, ikaw na lang pula. Pula ka ma'am. Stop na. Ay, dagan. Oh, yagang tayo. Okay guys. Ako na pod ko no. Basta park naman ni sir, no? Park naman ni. Tama na daw ingon ni sir, kabalo na ka. Balungon na nako.